Ang tambalang walang katulad. Dramahang mahirap bitawan. A Moment with FG and Jazzy on 88.1 Max FM. Og kita nahibalon, og mituo sa gugma nga gibatunan sa Dios alang kanato. Ang Dios gugma, og siya nga nagapuyo diha sa gugma, nagapuyo diha sa Dios, og ang Dios diha kaniya. Dini niini ang atong gugma na himo nga hingpit aron kita makabaton og kaisog sa adlaw sa paghukom tungod kay sama kaniya mauman kita dinhi sa kalibutan. Kung ang usa ka tawo mag-ingon ako naghigugma sa Dios og nagadumot sa iyang igsuon, siya usa ka bakakon. Kay siya nga wala nagahigugma sa iyang igsuon kinsa iyang nakita. Unsaon ka niya paghigugma ang Dios kinsa wala niya makita. Og kini nga mga sugo na batunan nato gikan kaniya nga siya nga nagahigugma sa Dios naghigugma usab sa iyang igsuon. Ang pulong sa Dios pinaagi ni Juan nga tumabasa sa 1 John chapter 4, 16, 17, 20, and 21. Dear Max FM, agi og katahuran mayong adlaw ninyong duha, FG o Jassy, mayong adlaw sab sa inyong clan, mayong adlaw sa tanang mga kauban ninyo sa 94.7 Max FM. Mayong adlaw sa tanang naminaw ug kumusta natong tanan. Ako sa kaluoy sa Dios, ingnon tampunga nga dili padugay nga naibdan ko og tunok. Ug dili pasabdugay nga gilabyan ko ang akong mga kasakit sa kinabuhi. Malipayon na kay ko karon, Max, dear Max FM. Salamat day kayo aning among maong tulumanon kay among ikasumbong ug ikasaysay ang among mga kaagi nga among ipahungaw kapakihasan man ug kadaugan. Talagsaon ang maong programa. Ug para gihapon ako garbo kaayo para nako kay niya pagyud sa Jinsan ang klase sa programa nga sama aning live radio drama Dear Max FM, A Moment with FG and Jassy. Palihog tawag ko ninyo ugami. Matod pa nila, sipa na kayo ko og edad kay 45 anyos naman ang akong kinabuhi ug niya pa mi magpuyo sa Jinsan. Nadasig ko nga suwaton na lang nako ang akong kaagi tungod sa nagkalain-laing mga suwat nga akong nabati dining maong tulumanon. Nakaingon ko sa akong kaugalingon nga itampo nako kini akong kaagi. Iyawat na lang nga makahatag sa kini og kadasig adtong mga kalalakinan na nakaagisab og sakit kayo nga pagsuway sa kinabuhi. Dear Max FM, niya ang sinugdanan sa akong suginanon. Mayang gabi, Noy Gami. Oh, sabi Sablin. O pa, maubot si manang edit ni mo? Wa pa man, Noy. Sa orasang milakaw. Alas 2 sa hapon, Noy. Ha? Alas 2? Oo. Nga naman di ay, Noy. Wa lang. Palihog ko anig butang sa ref. Dahil, Lin. Ikaw di gihapon ang nag-grocery, Noy Gami? Mag-agad taan ang manang edit ni mo. Awa tay makaon kay, tapulan kay na mag-grocery ang bayana. Sa sunod ka ni, Noy, ako na lang sugo, Nganong diliman ko, nganong diliman ka musugo na ako nga, mangumpra. Madlo kang manikas ko? Oy, ikaw papatuyan ka lang yung sulti. Oy. Maikog ko ni mo kay daghan nagtrabaho din isbay. Ay, lagi katawag mo gawas na ng lawom ni mong kalandiis. Oh! Ako na rin isuwad sa ref, Noy, Len, kadiyo tragod. Ngano, Noy? Diin, man ka nang imong gisulob, day. Nga naman di ay? Ay, gini. Ay, okay man ni Noy. Nga naman di ay unta, Noy Gami? Mugawas gani ka ning bahay na to, ayaw nag-isulob, ha? Ayaw sa da isulob-sulob din sa bahay, din sa sob, bisag sa sob, padabilag natin mga bisita, ha? Ha? Nga naman di ay, Noy Gami? Wala na nagkapangutan na siya, pag-ilis lang dito, pag-ilis, ilisin ang imong sulob. Ha? Hulma magug kain ang imong luyo. Hulma kain ang imong ilingkod. Pataka lang ka ni Gami da. Abi na kong unsa. Noy! Unsa day? Lutoon ako sudan. Humba, butangig man ni. Okay. Apit na mga alas 8 sa gabi.
Wa, pamanggid si Edith. Na. Tigil. Cannot be reached man. Tigil mo kontak. Bayan na. Kini si Linlin, dear Max FM. Dugay na kaina mong katabang. Buutan o kugihan nga pagkabata. Wagil ko ikasaway. Unya atong higayon na tan-tanaw kog TV. Ngun ini ang nahitabo. Noy? Noy Gami? Noy? Day. Ngano Lin? Andam na ang lamisa. Kaon na, Noy. Ay, kalikaon day. Lingaw kog tanaw sa TV. Ikaw na lang gipaong. Kalikaon kay huwaton ako si Edith. Pero alas 8 pasado na, Noy Gami. Sige lang. Magwanta pa man. Huwaton lang ako siya. Unan lang dito kaon. Sige na. Sige, Noy. Ikaw good may baw. Taod-taod na nga dili magtarong og pananghid nako si Edith, dear Max FM. Taod-taod na sab nga tagdugay siya mo pauli. Ako dagang gitiman-an o gibantayan. Unya, Sorry kaayo, Gam. Naglobat ko. O niya nalingaw gyud mi sa akong amiga nga bagong miabot gikan sa Dubai. Nalimot sab ko nga bisag adto lang unta ko mogamit sa iyang cellphone aron pahibaon ka nga dugay pa kong mauli. kaon na, sige na. May unan na lang ko nimo kaon kay di na magwantang kagutom na. Abusog kaay ko, human ako. Kalit. Nakamat ngo naman ko nimo nga dili ka mutarong pananghid. Alas 3 kang nanawag nako sa opisina ganiha unya ingon ka nga niya ka pa dinhi sa bay pero alas 2 pa man di ay ka milakaw dinhi sa bay. Namakatay ko nimo. Tagdugay na sab ka mo pauli. Bisag usan lay imong rason kung mauli kag dugay. Buduhan at katuig hapit dit. Aw! Sa ato pa? Nasuko ka na ko? O sa may mong gusto, Gam? Oh, lain na sa imong pangutana oy. Okay. Mo ni kung gusto. Putla na lang imong mga alibay. Mupauli ka din sa ato sa hustong oras kay murag gihimo naman lang ko imong amaw ani. Aw! Ayaw patunto na ako! Libre man tan duha nga makigbuwag sa usag-usa. Kung dali na takayo natong duha, kawa pa man sabta makasal. Ayaw sa bana. Ayaw sa bana, dit. Dili man na mao. Ang atong giistoryan din mao ang imong mga buhat, wala ko makagusto. Wata mag-istorya nga magbuwag ta. Ano magbuwag man nga mahimo man nato ning istoryahan. Maura may kung gihangyo nimo nga putla ang imong mga alibay o kanang tagdugay ka pa mo pauli na isbay ba? Kay mura ko kingkoy gani. Ang iyong taka nga putla na lang. Hana pa ni mo giyaw-yaw, oy! Di! Asan ka? Ako matawag sa gawas! Ayaw lang. Ako lang matawag dito sa gawas. May pa! Mao katoy labing una nga nagkalalis mi, dear Max FM. Apan napugong lang gyud ko aron dili mo grabe ang sitwasyon. Ako'y milikay. Dugay ko nakatuog dito sa gawas. Mao nga nahinalo kog maayo dihang nakatuog na gyud ko. Noy? Noy Gami? Noy? Noy? Len? Basik maliit na ka, Noy. Uy. Mutrabaho pa man di ko. Andam na ito, sinilas. kamisa, Noy Gami. Oo, dahil. Dit! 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 Hindi ko na. Lain akong kibati. Oblihan ako. Oh. Len! Len! Noy! Dali, palihog, day!
nang migawa si Edith? Wala ba, Noy? Nga naman di ay? Wa naman ang iyang mga gamit o mga sinina. O sa'y buti pasabot, gibiyaan akong Edith. Wala, may biya siya na ako, Len. Wala ang iyang mga gamit o mga sinina ni Edith. Noy, Gami. Kinuo ko kung anong gibuhat mali niya. Gibiyaan ko ni Edith, Len. Gibiyaan ko. Di atol nga nahinanong kog maayo sa gawas, Dear Max FM. Nibiya si Edith nako. Wa ko mahibaw kung unsay akong buhaton. Blanco ang akong hunahunan. Mi-file kog bakasyon, ug nagsigi kog hubog-hubog kay maglisod gyud kog dawat sa gibuhat ni Edith nga rin ako. Unya, Kaon og maayo, Noy, Gami. dili na ko din. Pero, Noy, wa kay tarong kaon. Unya maghubog na sab ka karon. Wa man ko kailangang mahimo day. Kung dili ko maghubog, musamot kasakit ang akong dugan. Ay lasbig maayo, unsa man mo pauli na balang ka sa inyo. O musugot na lang ko nga mangita na lang kaglaing katrabahoan, biya na lang dinis bay. Wala day kay gusto nga anhilang ko din, eh. Maluay man kung mubiya ni mo, Noy. Mag-unsa na lang kahakak pa, no? Kung hasta ko mubiya din, eh. Day, maikog na mangguguni mo. Basin pag isamukan ka na dinhin ining baya kay wala gilami po yan ining baya sukat nga gibiyaan kong Edith. Nagsige naman sa kukubog-hubog. Sige lang, good, Noy. Magpabilin lang ko din, eh. Sige, mo ng desisyon. Bahala agad ka. Pero, ayaw na paghilak, ayaw na paghilak. Kadauli na ko nga hubog kaayo, Dear Max FM. Silin din ang musugat na ko ug muoy mo atiman na ko. Hangtod nga, usa ka higayon anak. Dili ko tantong hubog sa akong pagpauli atong higayona. Tungod kay gituyo na ko kay may plano kong dautan. Mipauli ko sa bay. Ug diha nako ang tanang yawi sa tanang kwarto sa bay, Dear Max FM. Wa ko malimot. Tinguan na ni adtong panahon na. Ako na yawihan. Tang. Nabli na. Di agyapon magkatuog sa gawas lingkin. Nga naman kining akong unang-una. Lisod kayong kapugan. Apan mayo ka kung ako ni buhaton. Dili ni Mayo. Pusa dili na ko ni buhaton, dili Mayo. Dautan ni as kong nauna. Dautan kining ni as kong nauna. Dautan kining ni as kong plano. Ano mangyod ko, uy? Ano mangyod ko? Kung saman kini akong gibati.
Dili gid ako kapugngan. Dili gid ako kapugngan. Dili gid na ako kapugngan. Dili gid na ako kapugngan. Dili gid ako kapugngan. Dili gid ako kapugngan. Nindot kaayo siyang tanawon. Nawalis ang gisulob ni Linlin. Buhato na ginako ni. Kay wa pa siya magkamatngon. Kapon ako. Pasilo ako, Lin. Pasilo ako, Lin. Pasilo ako. Nakatuog siya balik. Pasilo ako, Lin. Pasilo ako. Pasilo ako. Nahibaw ko. Dako kaya kinig sala. Dako kinig sala. Pasilo ako, Lin. Nahitabo gyud, dear Max FM. Bisan nga murag may mupugong nako apan midaog gyud ang dautan ug ang unodnon ug kalibutanon akong gibuhat. Dali ra kay nakong nahimo ang akong plano nga maukadto ang akong buhaton ni Linlin. Ang tinuod, dear Max FM, balikon ako. Murag dunay mipugong nga dili nako ihinayon ang akong buhaton, pero napukan gid ko sa grabing tentasyon aron rapon kung duguson ako si Linlin nga niadtong higayuna makadani kayong tan-awon. Gidutan nako sa giandam na kong daan nga panyo nga gibutangan nako makapakatug. Mao nga libre ko kaayong gipahimuslan ang pagkababae ni Linlin. Ug unya, dali na kong gisulob og balik ang akong kasunis. Ug dali sa kumi balik og gawa sa bahay, sa balkon sa among bahay. Gilat na ko ang pultahan ug didto ko lingkod sa gawa sa pultahan. Naniid og naminaw sa sud sa akong gipuyan. Milabay ang pila ka minutos, dear Max FM. Murag nakamatngon na siya. Ug unya, dear Max FM, nagpakaron ingnon ko nga maupay akong pag-abot. Len, able yung pultahan palihog, day. Len? Len, able yung pultahan. Sabihin, hitabo diha, ha, Len? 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 Saan hitabo? Ngano nagila ka man? Ngano wa ka man dito sa imong kwarto, day? Hoy, unsa pa imong kihilakan, ha? Wa man. Oh, naunsa man day ka? Ha? Wa lagi. Mikaon na ka, Noy. Mikaon na ka? Mikaon ako sa gawas, day. Katuog na, Noy. Kay masort na ko sa akong kwarto.
Len? Unsa man lagi nahitabo nimo? Wala, Ginoy. Mauwaw tingali si Linlin Dear Max FM musulti sa tinuod nga gi-rape siya. Dili masukod ang gibati kong kaluoy nga nagtan-aw niya nga naghilak nga nagtakiang nga mipaingon siyang kwarto. Unya milabahi ang daghang mga adlaw. Mura lagway na hitabo ni Linlin. Umisamot ang iyang pagsilbi nako. Hangtod nga, Kaon na, Noy Gami. Malit ka niya sa trabaho. oh. Lin, ngano ka? Lin. Ha? Lin, naunsa ka? Nalipong ko, Noy Gami. Tama. Oh, Lin! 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 Gidali na kog daha si Linlin sa doktor, Dear Max FM. Human og eksamen, migawas din siya sa klinik sa doktor. Lin? Mupaulion ako sa amo, Noy Gami. Naaman day ko'y sakit. Ha? Na ako'y sakit, Noy Gami. Mupahaway lang ko sa amo. Mupauli ko. Oh. Linlin? Maglugos kog tubag ni Linlin, Dear Max FM. Dili makaharong og tan-aw nako si Linlin. Unya, Nililang ko mo saad. Kung kano sa ako mabalik, Noy Gami. Basta kay, mubalik ko din eh. Kana kung musugot ka nga mubalik pa. musugot ko. Musugot ka ko. Balik yun, ha? Oh, lawatan eh. Dako ra kaining kwartahan, Noy. Dawatan na. Mutawag ko ni mo pirmi, ha? Ug ang pingi imong kaugalingon, ha? Linlin? Salamat, Noy Gami. Nakasabot ko, Dear Max FM. Wa mo tugan si Linlin sa tinuod. Pero nagsabak na si Linlin sa akong anak. Aron paglikay sa mga sultihon sa mga tao, miuyo na lang sab ko nga mopauli siya sa ila. Milabay ang daghang mga buwan, ug wa na gyud ko makabalita kung hain ang akong kaliviin nga mao si Edith. Samtang si Linlin, Hoy, dahil Linlin, anak, lalaki ang imong anak. Lalaki. Lalaki di ay tay? Lalaki. O, dahil niya kay bisita eh. Oh, kinsa man tay? di anak ko ang bata, Lin. Oh, di anak ko ang bata. Noy Gami? Oh, Ni aday ka? oh. Tanawa na gulo. Tanawa na kong bata. Gwapo ang... Gwapo kay siya, no? Hilom na, baby. Hilom na. Dili na unta ko gusto nga ibutang panako, Dear Max FM, ang bata kay nahibaw mangyug ko nga ako siyang anak. Gitutukan ako sa Linlin pero kadiyot ra kayo siyang miharong sa akong mga mata. Milingiw dayon siya ug mipahiyom nga miagas ang mga luha. Unya milabay ang mga adlaw, Dear Max FM. Daghan kang gipangdala din, Noy Gami. Alos tanan mong mga biste mong gida. Nibiya na ko sa apartment day. Gibaligyan nako sa silingan ang mga butang. Unya gidonate nako ang mga gamit o mga sinina sa mga biktima sa gipanglunupan bitaw sa Kumval. Ug nagbilin lang kog mga importanteng ipangsulob. Ug mi-resign nako sa akong trabaho kay gidawat ko og laing kompanya. Nganong imo man kining gibuhat? Paminaw. Sa dili pa nako tubagon kanang imong pangtana. Doon ako isulti nimo. Pero in taon, mangayo ko nimo daan og pasaylo, ha? Lin, human ka masayod sa kamatuoran, mahimong ipabilanggo ko nimo, musugot ko nga mapriso ko.
Pasiluan ang gitaon ko. Pasiluan ako. Human ka masayod sa kong isulti ni mo nga tinuod. Ipabilanggo ko. Musugot ko ipabilanggo ni mo. Tungod kay ako mao'y nag-rape ni mo. Akong anak, ang imong anak. Wa gyud ako kapugni atong higayuna. Wa lang gyud ako kapugni nga akong kaugalingon. Pasaylo ako. Balik ko na kung musugot ko ipabilanggo ko nimo. Ang kuno na ko ang salaod nga akong nabuhat. Bisag karon dayon. Magtawag kag pulis. Huwaton na ko ang pulis. Magpabilanggo ko. Nahibaw naman ko. Oh. Nahibaw ko. Nga ikaw mo ay nagbuhat. Lin, Pero nauwaw ko. Maungawag yun ko kaako og sulti nimo nga ikaw mo ay. Pero wala ko na ang rape. Katoy imong gibuhat. Tungod kay bisan nakatuhog ko sa imong gipasimhot na ako apan alang nako. Gihatag na ako diha nimo. Ang gusto mong buhaton nga rin ako tungod kay gusto sab ka na ako. oh, Ang grabe kaayong kaluoy. Nga akong gibati diha nimo. Nga gibiyaan ka ni Edith. Nahug sa kugma. Kani ato pa. Nga gusto ko ikaw pangutanon. Kung unsay akong buhaton. Aron malipay ka. O malimot ka sa nahitabo nimo. Wa kay sala. Kay ni atong higayuna. Nakaingon ko nga. Sa katapusan, nahatag ko yun ang angay na kong buhaton. Linin, sultihan ko ikaw. Mahal ka na nako. Dukay na. Ikaw ra di ay. Labi na cute ron. Nga doon na nakita'y anak. Oh, Gusto na. Gusto na. Ayaw na paghilak, please. Ala si tatay yung nanay niyo. Ayaw ka pala ka, ayaw ka. Look, dugay na silang naibaw sa hitabo na to. Ha? Matut pa nila. Wa ka makasala. Unsa? Love ko ni mo. Oo, dugay na. Magpakasalta. Sugot ka. Ha? Oh, manong mikali ka naman sa hilat. Dugay na sab kong nangandoy og nabdam ko. Nga imo kong pakaslan. Tay! Nay, aambi palihog ang among anak. Tiada ang among apong wapo. Tiada ang inyong anak. Tiada. Dali, anak. Nay, tay, manangid ko ninyo, ha? Magpakasal ni si Linlin. Ay, what problema? Di ba? Ay, ito. Kados aman, o madayon, o ma. Oo, lagi ko. Madayon na. Salamat, Tay. Salamat, Tay. Ikasal mi si Linlin, Dear Max FM. Unya milabay ang pila ka adlaw human sa mong kasal ni Linlin, timing sad nga gitawgan ko sa dakong power plant dinis Jinsan aron magsugod na ko sa akong trabaho. Nahukom nang mi kung nakahukom na Miss Linlin nga anhin na Miss Jinsan manimuyo, Dear Max FM. Busa gibiyaan namo ang Compostela, Davao. Namo na lang to. ha? Tawag mo, pero may namo, ha? May ngawang girl, may sa among Oy, apo. paminaw. Ayaw mo dito, ha?
O, nay. O, tay. Ayaw mo ka pala. Kaya na mo pagkilak. Uy, mabisita bito mi din ni Pirmi. Kapungan. Ay, ang among taong apo. Ay, yun ang taong ninyo pasarte. Ni mana, mura ba nila ikatugon yan? Ito na mi, nay. Tay. Ya, sige, hamping mo ang Ginoo mag-auban ninyo kanunay. Nya, adto na mi tay. Nay, ha? Bye-bye. Apan dili pa dinhi ang katapusan sa kong kaagi, Dear Max FM. Basa nga mong gisakyan paingon din si Jinsan. Diha gyud mi manaog sa Bulaong Terminal. O sige. Taksi na rin atong sakyan din. Ha? Oh, dali na. Ito na. Dali. Len, Oh. May misampit nimo. Kinsa man. Oh, Oh. Edith? Gami? Nganong? Gami. Edith? Edith? Ikaw gyud ning tinuod. Ako taon ni... Dugay na unta kay kung mangayog pa sa hilo ni mo, Gam. Taga dinhiman sa Jensen ang lalaki nga maoy akong gikuyugan. Gibiyaan ko. Dihang na mabdus ko. Ako na lang taong usa ang nanginabuhi. Human og panganak na ako. May naluoy na akong driver sa tricycle. Mao nga nag-ipon mig puyo. Og mao na ni Ron. Umaanak ko sa ikaduha na akong anak. Nagkuyog lagi mong duha. Unsa may ipasabot ani. Bag-o pa ming nagkasal si Linlin, Edith. Og may anak na sa mi. Mao ba? Oy, kanindot. Oy, Linlin. Mahala. O panggaan ni si Gami. Giusikan la ko ning tawana kay mituo ko sa pasalig sa laking mangingilad. Asong mahagod. Buutan kaayo ni si Gami. Ang maayo noon. Kay wa maadto og lain. Gam? Oy, kanang dili lang jud ko mauhaw ninyo, ha? Wa mo sinsiniyo diha. Ganiharang nangayon ning akong anak og lugaw. Suspas bitaw. Ganiharang ning gigutom. Wa gyud ko magtuo, Dear Max FM. Pero matod pa nila sa mga taragsaon kaayong panghitabo sa kinabuhi sa tao, doon na gyud nagpahigayon. Sama atong nagkakita mi si Edith. Daot kay siya. Murag, way ilis-ilis ay ang gisulob. Umaanak pa gyud. Nagtinda-tinda siya og mga sigarilyo o mga kindi. Ihatagan siya og kwarta ni Linlin, ug dili mahulagway ang gibating kalipay ni Edith. Nagsugod ako sa bag-o kong trabaho sa Sarangani. Usa ka adlaw ana gituyo og adto ni Linlin ang Bulaong Terminal pero nalibot na lang niya ang tanan pero wa na niya makita si Edith. Hinaot unta, Dear Max FM nga kakuhaan o pagtulunan kining akong kaagi. Daghang salamat kaninyo sa pagtagad sa akong sulat. Daghang salamat sa tag-iya, tagdumala o mga kawani sa 94.7 Max FM.